everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Okay, ipa-speaker on, tika aron mo tuon ni sila. Dadadayon sa ospital ang pasyente. Magkita lang ta dito. Okay, attorney. Dadon dayon na mo. Dahay. Nga na magbuot-buot man dyan ka, Angel. Dili lagi ko maatog ospital. Dili ko. Di lagi ko magpa-ospital. Angel, nansam ka? Buot-buot ba siya? Pero Han, mas maayo sad baya gyud nga madasi sa ospital. Dili lagi ko. Noon sabihin mo. Mo adto na biya to sa attorney. Di na kita pwede mo balibad. Nga na magbuot na lagi ka, oy. Rona paminaw. Agay. Nahagbong ka. Maglisod ka pagbarog. Tingali basta ko po niya problema kung dili ka matanaw og doktor. Magpahilot ra ko. Kisa may mo pahiluton, si paring Ryan. Nga mo dyan ka, Angel? Ha? Han, dadon na lang gini nato si Rona. Gawas nga maikog ta ni attorney, kinahanglan gyud nga matanaw ang tiil ni Rona. Anda man ang sakinan, pre. Ako ray baswat ining runa. Kadaog ra mo ko ini niya ba? Ako nalay andam sa sakyanan. Si Ryan nalay mo alsa ni Rona, Angel. Ay, pahawa man gina niya yung bana, oy. Nga mo ginababa ni mo, Angel? Andam na ako sakyanan. Ipuso sila ako mapagkaos lamisa. Ryan, ganong musugot magkagdadon ko sa ospital. Tinuod ka nga, napilo lang yung tila ganina. Ay, uy, tinuod, uy. Oh, pasakot lang. Pawis mo. Kunya, pe, tingali ipatan ako cardiologist. Pangitanan na to pagi, nga di na mapil. Basta ayaw nila pagsupak. Mga tutas ospital ko. Sige, asahon ka. Sama. Usa man, magdakog. Na out of balance ko. Agay. Ay. Sakit akong bukton. Ay. Natiwasan na noon karon na. Agay. Grabe mo gugay ka nakakapyot ni paring Ryan. Ito gani kong nihaw kaniya. Hinamay! Pataka na ba ka? Bira gani na ako. Sige na, Rona. Gunit na ako kay dad-o na tikas sakinan. Maayo ra gyud nga gidani ninyo din he. Papamakahubag ang iyang tiilog bukton nga na-dislocate. Specialista man na nga doktor ay mong gikuha, no? Oo eh. Na si Doc, nga ipa-admit ang pasyente for observation. Pero ingon man to si Doc nga outpatient lang. Ipa-admit gani. Dublihon ako iyang PF. Pero ngano? Ato sa na siyang tagaan og cardiologist. Nga naman. Ingon man siya, doon na siya problema sa heart. Kung ma-admit siya, di na siya kabalibad sa mga doktor nga maduol niya. So imo siyang bookingon nga wa siya problema sa heart? Ana, gyud. Wa magkikilingaw eh. Okay ra magud na. At least ma-check up siya. Kasi nasayo doon na sa gyud siya heart problem, di ba? Di, wag siya gasto. Mausad. Sige. Akong kontakon ng akong amigo nga cardiologist. Si Dr. Roy Entienza. See? Maayo ra gid nga gidaka na mo din, he. Na-dislocate man kanina imong tiil og bukton, oh. Makauli naman dayon ko, no? Magaganta sa doktor. Ipa-confine mo kuno ka, Rona. Ha? Nga naman. Obserbahan kuno ka. Ay, di ko, uy. Sugot na lang, good. Libre bitaw. Ang abogado ra kuno ibahalas gasto. Ay, basta kiti ko ganahan. Order man na sa doktor, Rona. Dili ka gid makabalibad, ana. Ay, maayo raman, good ni. Mas maayo man sa dinis ospital kay maatiman kag maayo. Bitaw. Unya, kaysa may mapantay na ako. Ako? Ah, Ako yung bantay nimo. Ni volunteer na si Angel, oh. Ryan, di lang lagi ko pa-admit. Rona, pagbuot man kuno sa doktor. Nga na ba mo balibad magyud ka?
Sponsored man ito na ni attorney. Tuwa na gani siya, oh. Siya gud mismo ang hikay sa imong admission. Og sa private room kagud niya ipabutang. Niya imo nang balibaran. Bitaw, Rona. Swerte kaayo ka. Bitaw. Unya, siya pagay mo shoulder sa tanang gastuhan. Di lang kay bayad na sa ospital. Di ba? Asam ka mamunita na. Wow! Kanindot si mong kwarto, Rona. Naapay ref og dakong TV, oh. Oh. Una na gid kagalante ang ex-amo ni Angel. Aw, suma. Good. Katong akong sad ang hospital. Pero lahi mo to imong kaso. Kay nakasama to sila nimo. Pero karon, Ingon anak lang gid siya kagalante. May relasyon yung tingali na silang Angel. oh, Aw, okay ra kay ulitaw man kuno na sa attorney. Wala kay angay kabalakan, Rona. Pagpakaayo lang dinhi. Oh! unsa man ka? Hapto sa kaya kuntiyan. Wapa ko'y pamahaw. Ah, Abi na ako nag-breakfast mo ganina. Pagkahitabo. Oo. Pero, bago ra gud mi kasugod. Actually, pila pa lang gid kahungit. So, tabla ra to swa. Kung mao, utro sa to silang wapay kaon. Otro gyud. Aw, dadaan na lang nato silang pagkaon. Oh, kadagan ko din yung pagkaon. Sige, kaon na mo. Human naman ko. Kamo, pa mo may kaon. Labi na ginas inday runa, oh. Wag yun ni, nakaon. Bisan usa ka mumuhunan lang. Bitaw. kao na, Han. Ako ray hatag ni Rona. Ay, ako ra kay human naman kog kaon. Kamo magtiayo ng pangaon og inyo. Ayaw pagmugtok at tubangan sa pagkaon ro na kay grasya ni. Wapang ko magmugtok. Aw, mo ba? Sige na, Han. Mga ana ta. Oh, okay. Manlakaw na mo. Inyo na kong biyaan. Si Angel ang mo bantay ni mo, Rona. Dagan pa sa atiman ni Ryan sa bahay, good? Taw-taw lang daw, mulakaw, Han. Okay. Hello? Ako ang imong cardiologist. O si cardiologist. Ortho man yung akong problema. Gi-apela lang na mo og butang nga may complain ka sa imong heart. Ako ba ya mismo imong giingnan nga taod-taod na imong heart problem? Pero, Ayaw ka worry, ma'am. I'll take care of you. So, una na tong buhaton, mag-test gid ta. Mag-ECG ta. Then, mag-to-do echo. O mag-treadmill. Aron makita gid nato unsay problema nimo. Ako sa i-check imong heartbeat, ha? Relax lang. Ayaw ka hadlok. Niya ka sa ospital. Niya ka sa maayong makamot. Ngano ka, Han? Why? Kinsa man din ang ni-message ni mo? Mura lagi kag nakuyawan. Si Geoffrey, akong office mate. Na-hospital yung yaya ko, no? Naunsa di ay? Nanghuwa mo kwarta kay operahanan sa kasing-kasing. Uy, na. Dako gid kayo nagikinahanglan. Di man ta makapahuam og dako, Han. Han, unsa ka kung mag-solicit ng tani attorney? Galantim to, di ba? Atong ingnon si Angel. Pwede, Han. Sige. Akong tawagan si Angel aron maadto ni attorney. Asa man silang ospital? Ha? Di na lang, kuan, kanang, pahuwa mo na lang nato sila. Bisan, 20 mil lang, good. Okay na na. 50 mil lang, di ay. 50 mil. Murag, kuha nga ng 20. Hanwa, intaw ta anak kantidara, uy. Muingon na lang lagi tang Angel, aron siya nalang musulti ni attorney. Pangutan na mong office mate asa sila nga ospital. Visit pa yun, ay. Nga nang giing atomat sa to na ako pagsulti. Sa umin ako orang paglusot.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.